Kung tanaw na to diri sa atong gospel o sa atong first reading, ang pagbuhat sa kalibutan sa Ginoo, pulong ra iyang gibuhat, iyang gigamit. Pag ingon niya, mutungha ang kahayag, abot na yung kahayag, wadang tigdugay. Pag ingon niya, mutungha ang dagat, ang yuta, naada yun. Bituon, naada yun. Nya motuo ka mo, nga tinuod ning gisuwat sa Book of Genesis. Nga inigsultis Ginoo, mao nim hitabo, hitabo dayon, motuo day mo. Tinuod ka ni. Og adto ka mo mangutanas mga scientist, ingon siya, giditso ra man nagsulti, pero nagsugod na atong Big Bang Theory. Ana nga na ay dako kayong kiyo sa tibuok sa tibuok universo, yan hinay-hinay dayog form ang nature o kalibutan. Mao nang nangahimo ning yuta, dagat nya kanisang tao wa sa di motungha dayon, gasugod pod niya atong unggoy ana naganam-anam og ka hawagtang ang mga balhibo, naganam og ka straight ang iyang vertebrate mo na nang nahimo na tarong tao. So ang tao ug ang unggoy parinti gina sa kadugo gina sila. Mo na kanang imong tupad nganli nag-unggoy ka. Nya masuko ra ba kuno tag nganlag unggoy? Mo ni sa niyang mga scientists, and it took millions if not billions of years aron ma-develop ang kalibutan. Hay may inyong tuhuan ang Book of Genesis o ang scientist? Ambot lang, hay na posible sad. Pero og atong suportahan og pagtuo, faith ba? Faith. Mayroon kita kumbinsido kita nga ang Book of Genesis tinuod. At tanawa sa atong gospel karon, tinuod man historical man actual man Mga masakiton, muhikap lang sa sid-sid sa sinina ni Hesus, maayo. Ya ang tanan yung nakahikap matud pa sa atong ebanghelyo, di man sad siguro ni Bakakon ang nagsuwat ani no. Nya actual man ning nahitabo. Tanan yung nakahikap bisan lang sa sid-sid siyang sinina, ayo dayon. Instant healing. Hangtod karon daghan kayong mga milagro nga nahitabo. Nganong ako maning hisgutan? Tungod kay kining atong mga sakit, kining pagkaguba sa kalibutan karon, kining mga virus, ang kuwang nato ron ang atong pagduol o paghikap ni Hesus nga puno sa pagtuo o pagsalig. Nisalig naman tag maayo sa atong kaugalingon, mura tag katong babae bitaw na hinomdom atong gospel babae nga gitalinugan katong ga-hemorrhage for 12 years. Hinomdom ato nga sige siyag adtog doktor kuno nahurot na lang ang iyang kwarta, ni samot na noon ang iyang kahimtang. Nya mo tong nisuot-suot siya sa mga tao niya, nakaingon siya, makahikap lang ko bisag sid-sid lang sa iyang sinina. Maayo gyud ko paghikap gid niya, wa kay bawo si Susa, paghikap niya, naayo dayon siya. Ngano man, kay kini si Jesus mao ang Dios nga nagpakatao. Matod pa sa Gospel of John, walay nabuhat nga dili pinaagi sa pulong. Walay nabuhat bisan unsa nga dili pinaagi sa pulong. O kining maong pulong nagpakatao. Mao na isip tao si Jesus, makabuhat gihapon siya bisan unsa tungod kay Dios man siya. Nya kay kita mga gitawag naman sa tarong mga anak sa Dios, makabuhat ba sa bisan unsa? Makamilagro sa ta? Nganong nilingo man mo? Makamilagro Father Suarez, sila day kanay mga daghan kaayong mga healers nato nga Catholic healers ba? Kadaghan ana nila. Kadaghang nangaayo. Di ba? Kanhi si San Vicente Ferrer, bang-an mos kadaghan aning milagrong gihimo gikan sa buhi pa siya hangtod gani nga patay na siya makahimo pa magmilagro. Bishop Chupilo Kamomot God, tanawa, hangtod karon, sige lang gyapon tag-adto siyang lubnganan. Kaya nga naman, purti mang daghanang milagro na hitabo. Yung nilingo mamudya. Wa lagi pagtuo lagi, wa lagi tamuila nga kita
anak tas Ginoo. Og mao nay kuwang ro nato. Mo na bisag pila pa kabuk vaccine sa atong himuon, maayo ra tag kadiyot, pero mobalik ra na. Kay ang kuwang gud nato ang atong pagtuo og pag-angkon nga anak tas Ginoo og pag-amping sa iyang mga binuhat. Ampingan na to ba? Siya ba'y nagbuhat sa tanan? Matod pa gani diri sa atong unang pagbasa, kada niya tan-aw sa iyang gibuhat, ang kahayag, ang katong yuta, ang dagat, ang mga tanom, nalipay siya kay maayo ang iyang gibuhat. Nya unsa man tubag nato sa Salmo? Sige. Inomdom pa mo. Ako limot nga ko. Limot gay ko kamo na noon inomdom itay. Maglipay unta ang Ginoo diha sa iyang mga buhat. Maglipay unta. Kinirong atong gihimo nga abortion. Nalipay pang Ginoo sa iyang gibuhat nga bata sod sa tiyan nga atong giabort. Kinirong ato mga illegal logging, illegal mining, illegal fishing, kanirong atong pagsigig himog mga pollution sa tibuok kalibutan, nalipay pang Ginoo ani. Kining paggamit nato ani mga chemicals para sa atong mga pagkaon, kining pagsigig inom ana mga pills aron di manganak, kining pagtransplant nato sa atong mga genital organs ngadto sa tabok-tabok laki o babae, nalipay pa kang Ginoo sa iyang gibuhat. Kaming mga pari sige ming himo og mga salawayong buhat, apil sad mi anang sugal, inom, pamabay, panglaki. Nga karon nagantos ang simbahan tungod aning ni ang mga kaso sa daghang mga kaparian o mga kaobispuhan, apil na ganing mga kardinal, tungod aning mga kiha, daghan kay giantos ang simbahan, nalipay pa ka ang Ginoo niini. Muna lipayo natong Ginoo, ampingan nato iyang binuhat. Kining atong pagsigig inangkunay aning yuta, inangkunay aning tubig, sigantos ang simbahan, nalipay pa ka ang Ginoo niini. Muna lipayo natong Ginoo, ampingan nato iyang binuhat. Kining atong pagsigig inangkunay aning yuta, inangkunay aning tubig, siging pangural anang mga agianan nga wa na gitay hapit kaagian kay gi-private property na nato, nalipay pa kang Ginoo sa iyang binuhat. Mapatay gyud kaning kalakiha pa din. Unsaon man bago ginahinungdan maubit ang pag-aris Ginoo diri ni Kristo, iyang gipahinumduman ang mga tao nga inyo manggiguba ang hinimos Ginoo, agipatay no siya. Nisugot ra sa Kristong gipatay ang mga apostoles ni padayon sag sulti nang giguba ninyo ang Ginoo, ang binuhat sa Ginoo, agipamatay pod sila. Ani sugot ra pod. Kamo sugot mo patyon. Wa na, di na mo sugot. Karon sikat kayo sa Facebook o sa YouTube. Katong pari bitaw sa dito sa Mindanao. Sa nga natong pari, limot lang ko. Si Father. Basta tungod sa iyang pagpakamatay, sa iyang kausa, sa saway sa kahiwian, sa iyang palibot, sa iyang katilingban, gipatay siya. Mao nay accusation karon, allegation diay. Daghan kay nangamatay nga nagsunod sa Ginoo. Ang ato lang unang duha ka mga santos, pulos kini sila nangamatay martyrdom tungod sa ilang pagpatunhay ang Ginoo mo'y naghimo. Di man gyud mo tuo ang mga lumad didto nga ang Ginoo mo'y naghimo, sila may nagbuot, di pabunyagan. Sige man gyud bunyag man gyud, agipatay sa lumad nga mga kuan. Sa tingan atong lumara didto sa Guam, lain man tong mga ngaan katubang na nagbahag ba nga lumad. Gipatay, giduslak sa bangkaw sa Pedro kalungsod. Kay di man sila motuo. Mao na usahay kita ang kakuwang natos pagtuos Ginoo. Mukuan kita, musuki kita.
Ako na magsigig ingon rin ako. Padal sige juga wali ang mga kural dia. Nako, una-una asa ko no og nihaom basa na sa gustos Ginoo na atong sigig pangural. Og mao ni gipasultis Espiritu Santo nako, ako gining gisulti kay unsaon man gyud nga nag-express man na sa atong pagpangangkon. Unya ang gustos Ginoo di man ta mangangkon unsa man atong gamiton og atong bahin-bahin sa matag usa nga haron wala nay makulangan, wala say masubrahan. Mao nay nahitabo sa unang mga kaning followers ni Jesus na ana sa Acts of the Apostles. First 4 chapters, basahan ninyo sa Acts of the Apostles. Makita diha ang kadindot sa mga sumusunod sa Ginoo. Walay usa kanila nga nakulangan, wala say usa kanila nga nasubrahan. Dili nakakahibaw kinsay dato, kinsay pobre, silang tanan nagkahiusa sa kasing-kasing ug sa huna-huna ug nagtinabangay silang tanan. Diha na-attract ang mga tao nga libuan ka mga tao na nga converter ngadto sa maong pagtuo kay attractive kaayo ang followers of Jesus. Ang una ba, katong unang mga followers, kay di kakakitag kinsay dato, kinsay pobre, naghigugmaay ra gid sila. Mo nay model niya karon ato man nang giguba, no? Mao nang nangaguba sad ta. Nya wa na sad malipay ang Ginoo ani kay anhi naman ta mosalig sa atong gahom, di naman sa gahom sa nagbuhat nato. Kana bitang sakyanan, kanang sakyanan bang atong gipalit ba? Kanang Toyota, Innova. Ang advice gid didto sa kuan kaning murag ilang advice pagkuha Father, og do na gani mga repair kaning maintenance dinhi lang gid sa kuan ha kay kuan ra ba ni pila toy coverage ana niya 5 years man siguro nang iyang nang murag warranty o ana. Pero inyo gani ning ipaayo og lain ma-forfeit ang warranty. O mahibaw-an ba nga dito gipaayos lain ma-forfeit nya mao sa nang Ginoo ayaw gini ipahikap sa yawa ha, ayaw ipahikap ni siyawa kay ako ra ba ginang kontra nya gamiton kay nato ang atong lawas nga hinimos Ginoo ngadto sa pagbuhat og sala ma-forfeit ang iyang grasya. Ika-forfeit sa iyang grasya moso dayon ang kasakit og ang mga sakit. Dili na ta maalihan kay ma-forfeit naman ang warranty, ang protection. Kakuha mo? Na. So huno nga ang sala aron ibalik sa Ginoo ang warranty. Kay ang Ginoo dili man sa ni parehas tao nga ini ka forfeit, wa na. Ang Ginoo moingon ra gyud, kun mo balik ka nako, endless ang akong warranty. Kun mo kuan ka nako, mo hinulsol ka o mo balik ka og sunod nako, ako rasang ibalik ang akong gugma diha nimo. Mao na ang image sa prodigal son. Ibalik sa amahan, ibalik siya ngadto sa amahan, gi-restore pod sa amahan ang pagkaanak niya. Kita sang mga makasasala karon og ato sang basulan nya mo balik ta ngadto sa Ginoo, i-restore pod sa Ginoo ang atong health, ang atong kalipay, ang atong kahiusa ug ang atong kalambuan na katilingbanon. Mao nay nakanindot kay ang Ginoo i-restore man niya. Pero every time nga mosimo tag sala, guba gid ta. Magguba gyud kay ang sala muguba man na. Ang grasya mao gyud mo ayo nato. Ngay gano, pangutan ako no na imong tupad ron diha na nos amang kamuundang ana imong sa. Na kano. Ingon sa naron siya nga ikay una diag undang. Bahala na mo diya kasi mauna basta mangundang ita aning salahaan. Sige, manindog na ta.